So karon guys, kay payday, magpa-burger ko. Kuyog si Kakas, bossing, friends. So tara guys, kuyugi me. Let's go, let's go. Bisaya na dako, way pakay way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman natuog kag mahadlok niyong tugo. What's up guys? Nami tuod ka Kim Kim, ang gyari si Kim Kim day. Nami trip kami ng tulo karon. Ngaon may burger guys. Kamera mo. Ano naasan ninyo ang burger? Kung sa kalami. Di ba? Kamera mga on yeah. Yes, yeah. Na to dala si Kim Kim Dre lang balay. Tiyo napod si Arman dia gaulat. Gaulat ming Kim Kim kay tawa mo pagabot na mo. Then bago siyang ligo, then kabalo siya nga mulaag siya, ay mulakaw siya. Maligo siya usog. Yan na si Kim Kim Karte. Maligo na siya usog. Anong ulat na lang namo ha, ulat na lang namo. Kamu kuyog? Kuyog guys. Wala ka hiya. Bahala ka diya. Oh, dur kamatay mo guys, kadugay kimi gulat niya. Pero ending oh. So, let's go. Goodbye. Dili mula kutay basta kapikat. Mga luya kagi kay mabadibag. Inyo dagang kulang manug stamina. Wapa katungan ang atuali na. Dili mula kutay basta kapikat. Mga luya kagi kay mabadibag. Inyo dagang kulang manug stamina. Wapa katungan ang atuali na. Bay dagang ni sundog, dagang ni awat, dagang mugukod, gatuong maapas kay abi nila gina. What's up, Armani? What's up man? Armani. Ano yung malagta? Armani. Go Armani. Armani is feeling by. Ani ka kwarta. Sige mo. Armani mo. Yes, Subscribe mo ni Armani. Armani Pacquiao. Don't forget to subscribe and like my channel guys. Marvin Boss Loco. Marvin Boss Loco. Ang channel ay huwag kalimot kay gabay na lang ko lang mag 100,000 na. Mga anta dire guys. Timani na. Hinaut guys, dili niyo escape amo ang ads kay para makapalit na mig brief. Huy sa padiha. Andre. Kamu bilang good. Oh, dili. Yes. Mana ni guys, finished product. Unsa ni brother? Fish and chips. Wow. Another set na pod sa mong ikaon na pod. Second batch guys. So, Di sarapan yung kayo gyud. laag mo dire. Relax lang, lingkod. Kaya mga boss. Hala, salamat yan. Si Shaggy ga pa siugda itong mga flyer flaming bowling shit. Oo nga. Surog na kami na. Surog na. Yati na ni. Oo nga. Impukin bakin ng video. Moto, sisiya to siya. Huwag namin ganahan sunugon kung takar ako. Ayaw. Kalma. Lara, binuara to. Hindi ka gid eh. Okay lang mga une. With hot sauce. Yun may pinaka the best kayo. Magausan yun mo ni guys. Sauce. Thank you kay ni Renzoy nga gibidyoan mi niya karon. Renz, Yeah. wanna bite? Renz. Later. Taste it. Oh. Dami kayo. Murag Thanks. kung sudan naman ni bay, no? Good na panapon. Luto ka lang. Young beef. That's not your. Oh, that's not. Bisaya ni mo. Bisaya na dako, way pakay way magbuot. Nganong tabi
tabis kay kanto animal kay kang dako saman natuog kag mahadlok niyong tugo yawara kinsa ka pantay-pantay niya muto Bisaya na dako Saan ka nga Pilipina, oh? Ka Pilipina. Ayos sa mong stroll karon ba kay na mga tao. Nadarang na naman sa'yo nga po'y handa masaktan ko kinakailangan may lakad ka ba mamaya pwede ka ba makasama sa paggagala kung sakaling di ka pwede sa bagay meron din ako ginagawa siguro nga napapaisip ka o ba't ako nangangamusta ilang araw ka nang naroon sa panaginip ko nag-aalala lang ako baka saan ka mapunta pero mukhang ayos isang dalagang Pilipina May nakita kong isang babae Di ko malimutan ng kanyang ibahe Alam mong pagkandagan kasi nagkatarita Kanang nakakali isang garakatakay Karay, higanay, sa kidara kapay Napuna sa kinibikas, tama Yo, kita noon na ta Di na may maayo, guys So that's it, hagyan na sa pagkabusog After this, kira na sila tanan tao nagkatanaw na ko chismak makagaw akong ulo ni mo gaw kira ka na gaw Bisaya ni Bisaya na dako way pati way magbuot nga nung tabis kay